iwali kay niingon si Kristo, panglakaw mo, iwali ang maayong balita. Wala siya maingon, panglakaw mo, iwali ang inyong relihiyon. Ngayon siya, iwali ang maayong balita. Noon ang tanang tao na niyanin ni karon o sa may imong relihiyon, gusto nato ipaibalon mo, nagihigugma ka sa Diyos, diatiman ka sa Diyos, namatay siya para kanimo, abre imong kasing-kasing, pasudla sa Jesus karon, o pagayong pasaylo sa imong mga sala, o dawaton ta diha sa presensya sa Ginoo. Butuo lang ta kaniya, dawaton na to siya, dili sayanan na to ning kaigayunan, nga aton nadunggan ang maayong balita, kay dili tanang panahon makadungugta, basig mo yung kag-umma na kumaminaw, o niya wala na ta nakaamot umma. Dali ra kaayo iwali or isulti ang mga pulong atong dawaton si Kristo, atong personal nga manluluwas, mamati ta sa iyang mga pulong, mudawat ta sa iyang mga pulong, pero dali ra gyud na. O si bisan kinsa or bisan kinsa nga mga pastoy nga mohimo ni anang maong pamulong, pwede na lang mahimo. And at the same time, nahulog nga ilahang ginapadayag nga ang kaluwasan hasta yung sayo na. Dawatan na mo si Kristo yung puso nga manluwas, luwas ka na. Niya pagkaman, motuo lang ka, luwas ka na. Pero ang question, mao ba ka nakanay gisulti sa bala ang kasulatan, ang pamaagi sa pagdawat sa ato ang Ginoong Jesucristo? Mga higalang may igsuon, pataling hugin ninyo kining gamay nga presentation or video na sa ato ang program, kaya para at least na makabalot ta sa ginagmay nato nga mga puntos sa atong pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. So una, sumala pa sa atong higala, ang nagsugod daw atong Ginoong Jesucristo nga iwali ang maayong balita, dili daw iwali ang tawag ining relihiyon. Pero ang pangutana, sa dihang si Kristo nagsugo sa iyang mga apostol nga iwali ang maayong balita, kinsa man ang iyang gisugo? Nya katong iyang gisugo, wala ba to yung mga relihiyon? 1 Timothy chapter 3 verse 16, ingon pa ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Sumuti pasagbot katong gisugo ni Kristo St. Matthew chapter 28 verse 19 to 20 na ato relihiyon. Ngano man kay ang maayong balita ug ang relihiyon dili gyud nimo na pwedeng ibuwag. Kay ang relihiyon mo man na siyang reservoir, mo man na siya ang mohimo sa aksyon sa sugo ni Ginoong Jesucristo. And that religion, kung imong ipadayon na toy, kanang St. Matthew chapter 28 verse 20, kung imong ipadayon, ingon pa niya, I will be with you always till the end of time. So buti pasabot kanang relihiyon o pundok nga nag-implementar sa sistema sa pagsimba nga ang Kristo mo ay nagtudlo. Mauna siya ang nagbitbit o gisugo nga magwali sa maayong balita. Kay dili tanang tao iyang gisugo. Dili tanang tao iyang gisugo. Naa siya responsableng gisugo og ang pinakuna mga apostol, ang mga apostol nagsugo pod og mga sumusunod kay para iwali. And that disciples from the 1st century AD until na wala na mawa. Ngano man kay ang katuyuan ni Ginoong Jesucristo, 1 Timothy chapter 2 verse 4, kay buot niya nga ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. Man di nimo pwede ibuwag ang maayong balita ug ang gitawag og relihiyon. Di mo na pwedeng ibuwag. So kung magwali kag maayong balita na kay relihiyon ug kana nga relihiyon, mauna ang tawag ining mag-implement sa iyahang gitawag og gisugo. Nga di ginagamo, nga naman, sulpot lang man mo. O, sulpot lang man ang pundok ninyo. Number 2, dawaton si Kristo, isip person itong manluluwas, yes, dawaton si Kristo, pero usang man ang person nga manluluwas, mura magka ng, imuhang gipose si Kristo individually, no. Dawaton si Kristo, isip ato ang manluluwas og ang iyang iglesia. Nga naman kay again, dili magbulag si Kristo og ang iyang iglesia. In what way nato dawaton? Ang Biblia na gisulti. Sa usang pamaagihan man nato dawaton by way of the sacraments. Unsa man lang mga sakramento, kanang bautismo nga gitukod ni Kristo, kanang konfirmasyon nga gitukod ni Kristo, kanang Santa Eucharistia, kanang giingon ni Kristo nga do this in remembrance of me. And pagkahuman kining extreme unction kanang Saint James chapter 5 verse 16, pagkahuman kining kumpisal St. John chapter 20 verse 21 to 23, pagkahuman ordin sa pagkapari Revelation chapter 1 verse 6, pagkahuman kining kasal St. Matthew chapter
19 verse 5 to 6. So kana nga mga punto diha nato madawat ang Ginoo nga Kristo. Dili kay nang mulingkod lang ka, pitok-pitok lang yung mata niya, gidawat na ako si Kristo kung person nga manluwas. Dili ka na ang pagdawat. Muna mo man nasi unang-unang mulingkod kan dawaton nimo. Padawat na Kristo yung person nga manluwas-luwas na kagiluasan lang mo. And lastly, anang yun lang nga, maminaw ta sa pulos Ginoo. Tama po na. Wala may supak ana, pero ang question asa man ta maminaw. Romans chapter 10 verse 14 to 15 ingon pang San Pablo, unsa mo itong pagdawat sa pagtuo kung walay magwali o unsa mo pagwali kung walay pinadala. Ang question na nato, gipadala ba ka mo? Muna question kung gipadala ba mo? Imposible na kami gipadala po, gano'n man kay boto lang man mo after 16th century. Musugot mo sa dili mo nang gisulti sa kasaysayan. Ang kanang inyong pundok walay kalabutan ni Ginoong Jesucristo. Kung wala mo'y kalabutan ni Ginoong Jesucristo, wa mo'y katungod nga magwali. Kung mo'y kalabutan nga naman, kaya ang inyong gisugo karon man panlakaw mo. Panlakaw ka mo sa tanang katawas tibok kalibutan ka ng word na kamo na agipuntingan nga mga responsableng mga tao nga maoy musulti magwali mahitungod sa iyang pulong. Dili tanan iyang gisugo. Muna nga, magbantay-bantay ta, kini mga sulpot ng mga amigo, kung pistoryaw niya, muna po niya sila makorek. Magbantay ta. Di ba? Muna magbantay ta. Kung di ta magbantay, kining mo mga tawa na sumala pa ni San Pedro, sa 2 Peter chapter 3, verse 15 to 16, kining mo mga tawa na mo, magbit-bit ka nato ngadto sa kalaglagan. Muna magbantay ta. Maglikay po tanin ni mga tawhana o nya wa tay laing paminawon. Malaki chapter 2 verse 7 ingon pa ni propeta Malakias, dito ta mamati sa mga pari kay kining mao mga pari sila man mao ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.